RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Thea, hingkod ang pangidaron, single o gitago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an. Dili man gud ni amo. Apan, dugay na kaayming namuyo dinhi. 35 katuig na kapin. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bago pa gani kang abot gikan suma, laom ka naman kayo panghupaw. Ngano ka man? Huy ba ni mo kabaga? Mauding wala ko kakita ni Inko Pablo nga nagsubay siyang yuta. Inasakit di ay. Ha? Nasakit di tao ng tiguang? Maudagi ko no. Ug naglubog na. Uy, pastilan kung simbakon sa may tabos tiguang. Kaanugon, tawhana? Buutan kaayo. Mulang. Niya gipapuyutan ning ilang yuta nga way kondisyon. Kutob nga ganahan ta mo puyo. Maulaki. Sobra kabuutan ng tiguang nga. Uy. Baway ko sa'yo ha. Naluya kong apil ha. Uy, panihapon una, oy. Uy, nayabag ka to nyo. Kaon sa, oy. Ay, naunsa maning tawhan na patuyang man lang, oy. Ala, sige, katugyod, nga way kaon. Ma, ngayon nga nato kagol si Papa? Nadungog mo matingaling yang gisulti. Nga nasakit si Inko Pablo nga mo'y tag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an. Naglubog na. Ngayon sumay na, anak. Madili man nato siya parinti. Uy, dakong kabahin si Inko Pablo sa tong kinabuhi. Uy, tiya. Bisan dili pa nato siya igbahog parinti. Mas dako siya natabang sa tong pamilya. Labaw pa sa tong mga parinti. Kay siya tag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an suds dugay ng panahon. Kung simbakog mamatay ng tiguanga, simbako lang yun ha. Unya o na gustong mga sumusunod ining yuta ang anhe patapuyo. Mahimong papawaon ta nila, tiya. Ha?
Mao ba? Mao kuno na tiyo. Nasakit na si Inko Pablo. Naglubog na kuno. Pastilan. Buta na ra ba atong tawhana? Usahay, di na mo dawat og abot siyang yuta diha pa ko puyo siyang yuta kani adto. Kay maayo na lang kuno sa among mga anak. Mao di ay. Nga gool gid ka ay si Papa tiyo. Aw, oo. Kay suod man kaayo to sila. Si Papa man gud nimo ang gisaligan niya sa iyang yuta. Kay maayo man sa muat ni man ang Papa nimong yuta god. Limpyo-limpyuhan niya sa way pangayo og suhol, bisan dili sugo ni Inko Pablo. Maong maayo sa tong tiguangan niya. Unya, tinod ang posible ming papahawaon sa mga sumusunod ni Inko Pablo kung simba ko mamatay siya tiyo. Aw, depende na sa mga anak nga mao'y sumusunod ning iyang yuta. Kay di baya parehas og batasan ang tao. Mahimong buotan ang mga ginikanan, apan ang mga anak, dili gyud kakuha sa batasan sa ilang mga ginikanan. Unya, mapapahawa di ay mi og dali anak tiyo. Nga dugay na maming nagpuyuan ng yuta Aw, depende lagi na sa mga anak unya ni Inko Pablo. Sa sabot nilang Papa nimo, kung pabilin pa bang sila si Papa nimo ang pabantayon sa ilang yuta, kung mamatay ng tiguwa nga ilang amahan. Mao pa? Na si Papa ni Muday. Iing napalihubi nga anak ko ni Papa Pablo. Oh, anak di ay kang Inko. Pa! Di ang anak ni Inko Pablo pa! Nangita ni mo! Ha? Uy! Robert! Ikaw din eh. Gusto may atod mo, no? Subo kong ipahibaw ninyo noy nga uwa na si Papa. Diyos ka maluloyon. At tahol si ko Pablo eh. O dako kay Mig. Naggasto sa iyang pagkasakit noy. Maong napugos mi sa pagprinda ning yuta sa bangko. Ha? Prindado na sa bangko kinayuta. Giprinda sa anak sa tag-iya sa yuta, ang yuta nga among gipuy-an. Kay lagi, dako kuno sila og gasto sa pagkasakit hangtod na sa pagkamatay sa ilang amahan. Hangtod adto, tuig nga nanlabay. Nalimot-limutan na lang namo. Ugwa na sad magpakabana ang tag-iya sa yuta kung unsa na status sa ilang yuta nga naprinda. Unya, Basin og nalukat ra sa mga anak ni Inko Pablo ning yuta, ngano na kaingon man ka anak ma? Ay, kay wa ra may balita ko na unsa na ning yuta, Wa may nagpahibaw og nagpapahawa nato sukad pagkaprinda anis bangko. Ay, maayo lang unta maoy. Kay maluoy ang kong papa. Nga magsigi og kabalaka nga maghuna-hunaan ng yuta Ay, maog yun. Kay, saon, napamahal naman ni niyang yuta, Kay siya man yun ang naghago og bantay og limpyo anis sod pila na katuig. May nangatahuran man ma. Lalakaw, kanaoga. Usa ba na? Oh, kanades papa ma. Samri suwata. Pa! Oh. Sana pa? Suwat ba de? Dako ra bang sobre. Bibi, kay basa kay mo kadaas kon chus da. Bina pa, bina. Basa. Ablihan ako pa ha. Oh, sige. Basa ka. Uy, hala pa. Gikan man ni og law office? Ha? Usay law office. Gikan og usa ka abogado ba? Law, balaod. Oh. Anong gipadada naman ta na? Usap na, may kaso ta? Kadiyat sa pa ha. Uy, hala pa. Usa?
Isulti kung unsa na tiya. Oh. Yawan man tani mo, bisag wa pa tamahibaw ko sa ulod ang suwata. Nakabutang din pa. Kung binisayon pa kay English man nga gihatagan na lang ta og 60 ka adlaw sa pagpuyo ining yutaa pa. Usa? Ikabuan gud. Nalugod. Kay narimati na di sa bangko ning yutaa pa. Usa? Ginuo ko. Nga sa ato pa. Buot pasabot ini pa. Nga papahuwaon na ta ninyo taa sa bangko. O gitagalan na lang ta og 60 ka adlaw nga makapuyo. Ginuo ko. Naluoy ko sa akong papa. Siya ang mas naapektahan. Kaya siya manggod ang nagkatiman ninyo taa sud sa 35 ka tuig kapin. Og nabala kami sa miabot nga suwat gikan sa usa ka law office nga kutob na lang mi sa 60 ka adlaw. Og wa mi kapangandam sa among kabalhinan og niya ang among kapanginabuhian dinhi. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod unang pangutana. Namatay na ang tag-iya ning yuta nga among gipuy-an o giprinda sa anak kining yuta sa bangko og narimati. Mapapahawa ba di ay mi sa dakong kasayon nga 35 ka tuig kapin man ming nagpuyo dinhi? Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan og usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob nga makapuyo ining yutaa. Automatic ba gud ni? Unsaan man mi kun dili pa mi kapahawa kay wa pa man mi kabalhinan? Ikatulong pangutana, usa ka bangko ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo silang mahangyo nga samtang dili pa nila gamiton ning yutaa, anhi lang sa mihangtod nga makakita mi og kabalhinan? Ikaupat og katapusang pangutana. Karon kay bangko na may tag-iya ng yutaa, kay narimati naman. Pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magbabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi o sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Thea. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, ang atong mga personal nga mga problema pwede po na ninyo ipadala, pwede po na tubagon ni Attorney Elaine. Kinsa nang mga naay problema kabahin sa ilahang mga kabtangan, mga problema sa ilang mga kasing-kasing ha nga kanang dili taas inyohang BP, kanang mga gipamati na to din hang anuman, kay nasakitan ta, nasubo ta, unsa ba ni, uy, no, naghuot atong dughan kay gibiyaan ta, wa man lang ganita tagda, gikulata pa ta, hala, uy, padanang inyohang suwat di, ato ng pagahisgutan diri no, angay pa ba na natong padayuno no, atong giintiran, or dili na, i-share na ay lain-lain o klasik-klasik yung pamaagi kung unsan nyo pagpadala. Ang inyong mga suwat o mga suliran diri na mo. Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi no kung unsaon nato pagpadala ang atuang mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante guys, kumpletuhan na lang yun na ang mga detalye, mga hinungdan, sinugdanan. Ngano man, hala uy, pasabta pod in taon mi na unsa na ng inyong mga problema ha. Ngano na, no? Kay, unsa man sa nako paghatag og saktong tambag, no? Kung di pod nako masabtan, no? Lain-lain. Naay mga higayon nga parihag pangutana, pariharag yun og kanang balaod aton pagahisgutan, pero no, dili gyud magpariha ang ako ang tubag tungod kay lain-lain man ang mga sitwasyon kung giunsa ninyo pag abot ng inyuhang mga suliran diri. So, muna ha, ato agyod ng paningkamutan din ha. Letter sender nato karong adlaw tago nato sa pangalan nga si Thea.
Uy, di man ni mauyahang tinuod pangalan, gwapa ka siya ha? I saw na ay mo hang picture diri. Gipadani sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Regards and shout out sa tanan natong mga sukintig paminaw din ha sa og mga nag-follow pod sa kini ang akong suliran official writers page. Hingkod niyang pangidaron single, di nato isulti ang ihang address kay mo ni ihang request. Kabahin sa yuta nga ilahang gipuy-an. Angkon siya nga dili ni ilaha, pero 35 years na pud in town silang nagpuyo anang maong yuta. No? Unya, tungod ani na apektuhan taon ang iyahang papa, kay labi na yang papa kay papawaon na kuno siya. No? Nya, sakit pud nis ilaha kay siyang papa bi nagatiman. Liman lang pud kag 35 years. Unya, nanay suwat sa mga law office, tagaan lang sila duha ka buwan, wa sad sila kapangandam. Una niyang pangutana, namatay naman gud kuno ang tag-iya sa yuta anang ilahang gipuy-an. Giprinda sa anak ang maong yuta sa bangko. Karon kay narimate. Mapapahawa ba di ay mi ana no sa dakong kasayon na 35 years naman ming nagpuyo din ha. Okay. Yes and no, no? Magdepende gud na siya kung unsa gyoy ang inyuhang pagpuyo. O nakabayad na ba mong tax or naabag gyoy lain nga mga akto, no? Kay kani manggong ownership, pwede manggong nag-active, notorious, open possession nga tungod sa mere tolerance ana nahimo na hinuon nga posible nga na-acquired, no, nga na-prescribe na pud ang ilahang pagpangangkon anang yutaa kay tungod sa gidugayon basin tuod ug kamo na ginahimong tag-iya anang yutaa. Pero posible sad mo na ningon kog yes and no. Kay posible manggod nga atong katong ina na active, notorious, no, open, continuous, no, nga open possession gyud o sa concept of an owner, no, nga isip nagbuhat gyud mo ang inyong mga akto as if tag-iya gyud mo siyuta. Posible gyud nga siya 35 years nang gipasagdan mo pasin nahimo na gyud mong tag-iya anang yuta. Mo na atong gikuan nga acquisitive prescription. Pero naaman sad ni mga katungod ang mga tag-iya nga basin pod nga makapaprove pod, makounter pod nila ba nga maski pag 35 years mo wa man mo gitolerate kay kami manggihapoy nagbayad sa buhis, wa man mi mangulikta ninyo, nagnaamtay kontrata or kanang mga things like that. So wa pod, so kung nabuhat pud na nila, wa pud nila gisurrender pud ang ilang katungod di ay, no? Isip tag-iya anang yuta, so nagpabilin pud silang tag-iya. So depende, wa manggod kaayo pud nimo na klaro, no, kaning mga ingon-ani nga situation. Muna akong giingon ninyo nga lain-lain nga sitwasyon, same point of view sa law, pero posible nga mausab pud ang ato ang tambag ug tubag ang inyong pangutana. Kaning ingon-ani magkinahanglan gyud ni og pagkonsulta sa abogado nga ma-analyze gyud og sakto, dili lang si Attorney Elaine kay bawo ko abogado ko, pero kinahanglan man gyud gud nga labi nagdamoy mga dokumento nga mapakita og makasuporta, no, sa inyong katong acquisitive nga prescription nga akong giingon nga posibleng mamahimo na mong tag-iya anang yuta, no, nga pwede gyud kaayo mong mahimong tag-iya sa yuta kung maingon ana na ang inyuhang kahintang or situation. Pero kung ma-counter pud na nila, then pwede sad nga sila pud muna ningon kog yes and no. Ang makaklarog tubag ana after ma-evaluate inyong mga dokumento usa ka abogado. Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan sa usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob makapuyo aning yutaa. Automatic ba gyud ni unsaon man kung di mi nila mapapahawa kay wa man mi mabalhinan. Okay, di sad gyud na automatic, di na nila pwede gubo ng inyong balay, di po na nila i-demolish nga why court order. Of course, ug di mo voluntarily pahawa or kung wa man gani pud sila i-offer ninyo para mapadali ang inyong pagpapahawa, ang ilang pagpapahawa ninyo or pagpabalhin ninyo, then kinahanglan gyud sila mo file og ejectment case against you, no, para ma-prove pud ninyo nga dugay na pud mo naa dinha, kabayad baron mo buhis na bari declarations inyo hangan aw kana pwede na nato i-fight out. Okay, basta di mo basta-basta mapapahawa. Narimate na manggod ni, no, sumurag
ang bangko na may naitag-iya ba, ang bangko na ni-take over, ana. So siya na ginagbuot, ana. Muna nihitabo sa inyong situation, ha? Ikatulong pangutana, usa ka bangko, di lang ko musultis bangko, ha? Imo man ang gisulti diri, pero di lang ako ihisgot. Ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo sila mahangyo? Nga samtang di pa nila gamiton ang yuta, anhi lang sa mi hangtod makakita mig balhinanan. Of course, no? Magdepende gyud na. Papirmahon lang siguro mo, no, og kanang affidavit or waiver or undertaking ba, no, nga magpamatuod nga ning commit mo nga kamo mismo di na mo kinahanglan kihaon, voluntary na mo mupapahawa sa kanang inyong palugit nga gipangayo or kung galing mang mas mauna og abot, no, ang panahon or higayon nga makakita mong kabalhinan. Wa gyoy ko mo sa kanang muhangyo og magpinirmahay og kanang gitawag nga compromise agreement. Win-win gyud ta ana tanan. Mo ginay pinakanindot nga paagi pagsulbad sa mga problema di gyud kiha. Ikaupat og katapusang pangutana karon kay ko na may tag-iya aning yuta, kay narimate naman, pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magpabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi or sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian. Okay. Ako mo prangka pug kog storya ninyo nga dili man konsabo or labot ang bangko sa inyong kasabutan sa original nga tag-iya sa yuta nga mo initugot og papuyo ninyo. Okay? Ang kanang pagpatukod og pagpapuyo sa inyo ha, ang naaray dapat ninyong kasabot ana ang katong tag-iya sa yuta. Why katungod or obligation ang bangko nga mobayad ninyo, no? Sa pila ka tuig nga nagpuyo mo, nganong bayran man mo sa pagpuyo ninyo? Di ba good kamoy dapat mo bayad kay namuyo mo o nakigamit mo sa yuta nila nga wa sila'y abot nga nakuha or way rinta, no? Pareho ra gunas nag-abang ta mo bitaw magpapuyo taglaing tao kay para makapahimostas atong yuta, di ba? Karon pa ko makasugakod og kanang magpabayad mo sa pila ka tuig nga nagpuyo mo. Dili siguro, pero kanang mga tanom pwede gina ninyo ra masuryahan. Like I said, ang kanang dili baya gyud na obligado ha ang bangko or ang tag-iya sa yuta nga mobayad ninyo aron papahawaon mo. Nahimo lang gyud na siyang practice, guys, tungod kay usahay kwenta-kwentahon pud nato, no? Kung mukiha, mubayad sa abogado, ang panahon, mas usahay yun, mas makatipid ta kung husayon na lang. Kunya, the only way manggod para mahusay na is bayran na lang. Ang kanang nagpuyo din ha, para, para mas makita lang na, makita ninyo nga mas madali og pagpahawa kay di naman mo agig korte pero di gyud na ingon nga naa gyud sa balaod, wa gyud na siya sa balaod nga bayran mo para muhawa mo, kusa lang gyud na siya niya, nahimo na lang na siyang practice kay lagi inikwenta mas makabarato ta unya, mas wala na'y hasol kung bayran na lang kay ang issue ramang gyud ana ang pagpapahawa raman or ang kabalhinan or kinsay mo gastos pag demolish. Mura man gyud usually kanang mga ingon ana nga mga kaso good ha. Akong advice ni Mothea para mas klaro, pangita og abogado nga imuhang masturyahan aning imuhang suliran. Kanang duol nimo dalha ang dokumentong mga papilis nga imuhang gikuptan sa tibuok 35 years no nga nagpuyo mo din ha. Nga basin pa lang na akay mapakita nga makakonbinse sa korte nga after 30 years nakabot na ninyo ang estado sa usa ka tag-iya sa yuta. Anang luna nga inyong tukuran o gigamit. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.